Nagkuan, Hey, we're live. Hello, hello, mga kabisaya, ngayong gabi. Welcome sa Bisaya in Canada Night Talk Show. Ako si Ate Binky, inyong host karong gabi una, gikan sa Ontario, Canada. si Ate Gilma, inyong co-host, gikan sa Edmonton, Alberta, Canada. Yes, ang duha ka Bisaya nga mga babaye. With one mission. Yes, to inspire. Encourage. Yes, and connect Bisaya Bisaya around the world. in the world. Yes. So, bisan nasa kakaroon mga kabisaya, naamang ka sa Canada, Pilipinas, sa United States, sa Australia, Switzerland, or sa malapit sa Japan, wherever you are, asa kadapit sa kalibutan, welcome kayo kadapit sa among little online Bisaya family. Yes, kuhaan na ang imong kape o tsaa. Lingkod, pag-relax. O makikistorya ban ka na mo. Yes, og ayaw kalimot og comment og sultihin mi kung asa ka ni tan-aw, di ba ate? Yes, kung first time nimo dinhi, welcome kaayo. Feel free to follow our page para magkita-kita ta matag gabi. Yes. Karong gabi una, kuan na siya, among break ni Ate Gilma, we have weekend, so we will see you next. So stay That's tuned. right. Goodness. Yeah, stay tuned karong gabi una ha, kay ang among topic nindot kayo. So ready na ba kamo kay magsugod na ta? Yes. Sa atong mga kulo ka bildo. Ang ato manggong kuan karon kay Friday man, it's about sa kanabitang imong pagtuo ug imong pagpasalamat sa Ginoo sa kanunay. Di ba? Kay ang tanang blessing nga ang ato manggong topic karon na ay mga blessing nato ba nga dili nato na realize until late na bitaw sus no. Kanang naka-experience ba ka natin nga imbis ka na ay okay ra itong nahitabo sa ako na di ba? Makakaingon daw nga wa man ko gi ano tubag sa Ginoo nga unta nga gusto mo ta nako to pero pag-abot sa paglabay sa mga katuigan ate na-realize nimo nga Lord nasabtan day nako naka-experience ba ka ana ate? Oh yes. Kanang na kay may ma-experience na imo ni ko mo dili maayo di jud to dapat na ko may experience pero after some time imong mahinumduman na ay bantog kay kuan sa Ginoo. It's like a blessing in disguise ingon nila ba. Yes. Nga kung wala to nahitabo mas labaw pa ang mahitabo. Mas dili nimo makaya di ba ate? So inana gid siya no kanang natay mga panahon nga naglisod ta. Pareha sa ako no. Kanang siyempre kinahanglan magdito sa Canada nga nagtrabaho no. Pero di pa katong pagka-total disabled na ako no nakaingon ko nga ngano man nga kanang naa naman ta na ko trabaho. So pero akong giunahuna no naa lagi ko kwarta pero ambot og mabuhi pa ba ko ingani kada dayon. Dili na ko siguro kay that was 7 years ago ate. Kung wala siguro pahulay ay dili na ko kaya ate. So mao na siya nga mga blessing, manang giingon nimo nga blessing in disguise, di ba? Yes. Sa imo ate, unsa may imong mga experience diha nga kana bitang wala gid nimo gidahom nga kanang lisod kay imong paghuna-huna ba na kay imong kang Ginoo mako nimo gitubag ana gani? Mao lagi sa una I remember adto lagi kog kuan di ba? Kay bag-o ka makaabot dinhi sa Canada, you need to experience the life kanang kinabuhi bitaw sa laing nasod before ka maka-step forward nga makaanhi ka maka-cross country ka. So sa dihang na ako sa Singapore dingon ko nga kay ang sweldo ka sa ato no? Oh nako 10 years na ko nagtudlo dai 2 years diya nga akong sweldo sa niadtong panahon from 4,000 kay dugay naman pod. Way back. Dako naman to ingat nga panahon pud te. Dako na sa una.
4,000 to 5,000. Tapos ingon pag-abot ako sa Singapore, ang akong sweldo 280 og di ka mo day off. Pero mo day off gani ka 260 na lang kay bawasan tong 20 ang isa kadlaw nimo nga day off. Mo gidangat ni pila man na pag convert sa Pilipinas. Mura lang day og kuan kanang sweldo ra sa maestra. Paggoy 4,000 lang pod. Pero ingon ako wala ni ingon ko nganong ni anhim baban ko nga pareho ra man na imong taong sweldo convert nimo do. Ingon ako sus Ginoo nganong gamay Makapangutana kita tino. yeah Ginoo nganong gamay lang di ay ang sweldo no pagkakuan. And then after 2 years, before 2 years, kay nag-apply na ko dire, like 1 year pa lang ko, sigurista po to kung amo day, oy. So, 1 year pa lang ko nangayo na kog kuan, kanang recommendations, kanang mga requirements, baka nag-apply ko agency. Ningon siya na, okay, I will give you all the papers, but you have to finish your contract, you know? Sabi ko, I know the rules. You gave me this contract and I have to finish my contract. After may kay buutan pud kay uban dili magatag sa Hong Kong daghan kay di manghatag te. Yes. Ako butan man siya kaayo day kay nangano. Ang 3 years old niya day. Tos nakabalo mag-English, nakahibalo magsulat. Pag 4 years old niya, yes, sulat og kanang basa. Because of me, di ba, adlaw gabi mi magkauban, I'm teaching her. Dahil kay nakuan man na siya, naging kuan man siya, top 1 siya sa iyang kay early learning man pod sila. Pag 5 years, ingon po na ang iyang kuan, iyang mama nga, okay, Gilma, you're very good. So, tagaan ko niya kuan release paper bisag very good anang requirements gihatag niya sa kuha para ihatag nako sa agency. That's the thing. And then pagkaingon ako after a year nga gitagaan ko kuan niingon ko ay maayo kaayo di ay pud Lord no, thank you kaayo abi na kog mauna to. So ko it was really a blessing in disguise nga bisag pareho lay mo sweldo diha sa Pilipinas pagkabot niyo diri sa Canada daghan di ay bills. Society no kanang nagay mga tao nga ihatag sa ato sa tong kinabuhi niya dili na to gusto pero niabot kasi sa tong kinabuhi kay naa na siya leksyon nga ihatag sa ato. So dapat day no kanang dapat tate magpasalamat pero kanang mo nang giingon lagi sa akong uyong sa una day nagpasalamat ka sa kasakit ug sa kalipay di kinako na nasabtan sa una ate. Mao lagi. So mao nang kinanglan kita learning gratitude even before even that's right. Everything is not for you know. So, wala lang kakabalo. Ang Ginoo na adyoy gihanda para nimo. Yes. Para nato sa usag-usar wala jud na siya gipili. It is he knows already kung unsa ka niya buhion, kung unsa ka niya hatag, kanus ka niya hatagan siya nga kanang overwhelming ba na dili nimo makuan, dili nimo masabtan og unsay kuan. Karon abi nimo papasalamat. I feel so grateful na nga mauni akong nadangtan diri. Ako po din no, kay kanang di ba ni uli ko nya murag kay nag-continue healing ko no niya naagi rason ti kanang tagaan jud ka og wisdom sa Ginoo og mga circumstances nga mayong kang mo adton lang ko balik yo naagi siya rason kay ako pag uli na ako kung adi na akong balik Canada ay dito na ako dito yun na pag-abot na ako dito si almost 2 years man ko dito nag-continuous healing ani ko mabalik mga kanang daghan ko mga di-balance ko mabalik ko kay kanang mag-ampo gid ay tatino nya magpasalamat kita bisan mga daghan kay kita luga ka sa ang ato agakalinta na nato nga kabisan pagbukas atong mata kanang paspas ito maguna atong utok dagan-dagan na kunin mo ni pero nakalimtan nato atong present moment mo na siya pandul-pandul tate kay ang atong present moment ato na magakalimtan no
Shout Maula shout out sa mga nagtanaw. tanaw. Salamat kayo sa inyong pagtanaw. Make a comment below kung asa mo nagtanaw. Yes. Asa ni nakaabot among mga video ni Ate Gilma. Maula Diba? Kaya basta na maka-inspire ni sa mga tao nga kinahanglan ko. lagi. Oo. So ang lesson nga akong i-share ani no nga mo lagi na magpasalamat pa bisan gamay nga butang kay ingana gid siya. I was nagkuan ko karon ba nagtanaw ko sa nag-check ko sa akong Facebook niya kanang mag-comment maguguan ng mga kanang mga positive nga kuan. So positive ang mo sulod sa akong kuan. So ang sa akong feed, di ba kung mag-comment ng positive or funny, mo na yung musulod permis sa imong feed. So, mo na siya nga magpasalamat ta. Ganahan ko kay daghang kaayo ang reminders bitaw nga moagi sa akong feed nga makakuan ko. So ang leksyon nga akong natunan nga kanang I mean ginahimo na nato pero akong i-share sa mga kanang bitang atong mga kaigsuonan nga kanang bitang karon na sila sa ilang lowest moment no kay ako ni agi jud ko anang na ako sa pinakaubos na sa akong kinabuhi pero ano bitaw na abi ka pagsalig sa Ginoo pasalamat ka imong mata ni buka niya nakaginhawa pa ka Yes. kanang dako kay nang tabang jud I realized that and marimdumon din ako kung uyong mo magpasalamat dai ko so atong maglisod na ko og bakod maglisod og lakaw maglisod og kaon ang nating is kanang nakuan ko ba kanang nabalik na ko ang dili na ko ka katiman sa akong kagulingon akong himo ra gud ati nagpasalamat ra gid ko nagrosaryo ra gid ko every day okay hangtod pila ka tuig to grabe ang miracle te dili gid mo kabra anang milagro sa Ginoo no is grabe gid kay ka dili mo ma-fathom so man akong ikuan sa inyo mga igsuon akong ika-update sa inyo no pasalamat gyud periha aning gi-share ni Ate Gilma no nga sus grabe yang kaagi pero so nagpasalamat siya sa Yes. yeah. Di ba ate, unsa may imong ikatambag sa mga naminaw diha sa atin? So, kung ang ako ikatambag nga kung naagian ninyo in this very moment, nag-agian ninyo ang kalisod tungod sa inyong so kung bisag unsa na rason, you know, ayaw jud kalimot pagtawag gihapon sa Ginoo. Kay Yes. we don't know kung unsa na nga kalisod gihatag na dili man maghatag si Lord sa tuwa og kalisod nga dili nato makaya. O sa meaning na naatay leksyon nga makuha ate, di ba? Yes, it means nga naatay leksyon nga makuha kung nganong gitagaan kita sa Ginoo sa mao nga kuan nga kalisod. Bitaw. After that, na-joy breakthrough. Naagyud te. Yes. Diha mahibaw-an kung ano mo ingon na lang intawon mo na it is a blessing in disguise. Yes. Nahitabo ang mga panghitabo nga dili nato gusto. But oo. Dili kita ra bati tanan. Nya kita ra bati ko ano pa kay ta kanang subok kay ta anak karang atong emotion kay ko kita human kay nga kanang magsubuay kay ta. Oo, there are times na we are down. Moabot jud ang panahon nga mukuan ta. Lagi wala man ang giingon rete nga kanang when it pours when it rain it pours kay kung magsunod-sunod yung problema sunod-sunod pa imong blessing ate no tinuod jud tinuod jud na yeah so mao na among mga pagdasig kaninyong mga igsuon sa mga nagtanaw karon sa live or sa replay. Okay, share ni sa inyong mga amiga unya ako among pangutanan ni Ate Gilma ninyo unsa may inyong mga gipasalamatan gamay ug dagko diha i-share pud niyo diha kay aron ato pa hisgutan di ba ate ibaw-an na mo kung unsa man ang inyong naagian. I want to know your story kay kada usa sa atoa na-joy istorya. Yes. You have encountered in your life. Yes. Dili ta pare-pareho. Yes. Pero lahi tag istorya. Lagi. Lahi naagi ta istorya. Pero naagi ta istorya. Naatag kay inana magid ka pakapalanga sa Ginoo kay tagaan ta niya o kanang mga circumstances niya mo grow taan mo you can stand strong. And og na kana sang mag-draw closer bito to sa iha ate no kay kung naa mo to sa lowest moment to ang atong kapitan no Ginoo gyud na siya. Kay ang leksyon gitagaan ta ingana nga sitwasyon kay aron maleksyonan ta and the next time we learn from our leksyon nga gihatag niya sa tuwa.
Sakto So, din sa akin. ingana lang, pray hard lang. Yes. We pray. Yes, tinuod na mga kabisdak. Utang So, ko jud. importante gyud kaayo te. So, kanang mga kabisdak, so mao na siya among topic karon pagpasalamat, no? So, it's a weekend, so enjoy your long weekend, long weekend. Sa inyong weekend mga igsuon, makita ta sa Yes. Luis. Daghang salamat sa inyong pag tan-aw o pag-apil-apil dinhi sa among istorya. Ang inyong mga comment baya ang mga istorya ang makapalami sa among programa. Di ba ate? Yes, oo jud na. Mm. Pagdayon lang ta sa pagdasigay, pag-ampo, o pagtabang sa usag-usa. Bisan Yes. layo ta sa Pilipinas, Mhm. usa gihapon ta ka pamilyang Bisaya. Yes, bitaw. So magkita-kita ta sa Lunes pohon, mga igsoon, alas 10 sa gabi gihapon sa amang oras sa imo ate unsa kay Yes, oras? ako it's 8 o'clock sa gabi diri sa Edmonton. Yes. MD. So, yes. So imbitahan po yung mga friends and family, no? Yes. Family and friends. Bring Yeah. your coffee. Bring your coffee. Yeah. And let's continue building a community mga igsoon. Community full of faith, Yes. Hope. and Yes. Laughter. laughter, And and love. Yes. yes. Oh, God yeah. God bless. bless everyone. Daghang kayong salamat mga kabisdak. Salamat. Bye-bye. Have a nice Great weekend mga kabisdak. Yes. Bye-bye. Bye.